Gipadaplin sa Department of Agriculture ang kabalaka nga nagkuha ng supply sa bugas sumay sa Rehiyon 7. Laing gipadaplin sa ahensya nga alarming ang pagsaka sa presyo sa bugas sumay. Atong sayran, kinagin ng report. Saktura ang supply sa bugas humay, Lukop, Rehiyon, kini ang pasalig ni Department of Agriculture Region 7 Regional Director Salvador Diputado. Giklaro niya nga walay nahitabong pagpanago sa mga bugas. Matud pa, di usab alarming ang pagsaka sa presyo kay giingong normal nga musaka sa buwan nga dili ting-ani. Tungod kay kining mga dunay ginagmay nga nakita nato nga murag pagnihit sa supply sa bugas, normal ra ni kay lean months man karon. Unya padung na puntang mag-harvest karong mga buwan sa Septembre, Oktubre. Miabot sa 2 hangtod sa 3 pesos kada kilo ang pagsaka sa presyo sa commercial rice sa kamerkaduhan. Apektado sab ang supply sa bugas tungod kay ang Bohol nga maoy rice producing province nakasinati man karon sa pagpangliki sa yuta tungod sa kawalay uwan. Doon na tayo 43,000 hectares of rice nga nagsalig lang sa uwan, apektado gyud na siya. Napanglantawan ni Diputado nga muus-us ang presyo sa commercial rice sa higayon nga aniho na ang inbreed ug hybrid nga bugas humay nga moabot sa 4 metric tons per hectare didto sa Talibon, Bohol. Awhag niya sa publiko mukaon ug laing kakuhaan sa sustansya sama sa kamote ug ubang mga lagutmon gawas sa bugas humay. Ato ang gi-encourage gani ang atong mga konsumidor nga kung pwede mugamit ang gitawag rice corn or kanang rice blend. Kung naala may mais, naala may kamote, pwede na ito nang isagol sa atong rice. Uban ni Demi Hernani, Nico Sereno, Balitang Bisdak.